In 1996, the Sisson family arrived in the city of General Santos. They began reaching children and teenagers and soon started a Bible study under their carport. Ako si Asenyo Hinumbaga, charter members ko ng mga simbahan sa Mount Calvary Baptist Church. Nagpasalamat ako sa Ginoo nga ang tibok na mong pamilya naluwas o 16 years na kami karon nga nagpadayon papangalagad sa Ginoo. Mount Calvary was started in 1998 and began constructing a church building on the property that they were renting at that time. Later, God allowed them to purchase that property and eventually build a permanent Sunday school building. Ako dai si Omar Hamero. 16 years na ako diri sa simbahan. Ug nalawas ko tong niaging 1998. That time I was 12 years old. So diyang nalawas ko, then year 2003, nag-surrender ko sa Ginoo na mag full-time service diri sa simbahan. Ug nakita na ako ang goodness and faithfulness sa Ginoo, gigamit ko niya. Ug gigamit ko sa Ginoo sa deaf ministry. Ug dako kayong pasalamat sa Ginoo kay Pastor Doug ug iyang family. Di tungod sa ilaha na naluwas ko ug na-reach ang akong family na save akong papa, mga igsoon, akong mama. Ug dako kayong halipay nga gigamit ko niya, gamit ko sa Ginoo sa deaf ministry. Ug blessing kayo, even though nga lisod kayo ang deaf, but delightful po niya ang ministry, makita nimo ang mga deaf na malagad sa Ginoo. Ako si Pastor Rolando Bakongko, Associate Pastor din sa Mount Calvary Baptist Church. O nagpasalamat ko sa Ginoo nga na-save ako pinaagi sa Mount Calvary Baptist Church Ministry kanitong 1998. Grasya lang sa Ginoo nga ginluwas niya ako. And then after I got saved, maayo kayang Ginoo sa ako ha. Through the local church, nag-grow ako. And then, salamat po ko kayo sa Ginoo nga tagaan niya ko trabaho or ministry diri sa local church. And ako kayo ang tabang sa Ginoo. Basta mag-faithful lang ta sa iya, siya ang mangita o pamagi nga tagaan ta niya o area kung din kita angay, din kita niya ibutang. Ang requirement lang diyan sa akong nakita is just to be faithful sa local church. Wala imposible sa Ginoo, bisan unsa man diyan kita gamiton, diyan na kita. Basta willing kita na magpagamit sa iya, willing kita maghatag siya og time. And then, salamat po sa Ginoo nga na-i ministry giyatag niya sa ako. Nag-grow ako because of being faithful to the local church. Giyatagan ako sa bulaton sa Ginoo, line-line niya ministry, and that is only through the grace of God. At Mount Calvary, there's a story of grace to be told in each person's life. God's hand has and continues to be on Mount Calvary. Souls have been saved. Lives have been touched. And that's just the beginning of what has happened and will continue to happen here at Mount Calvary Baptist Church. I'm Sherald Magalyona, uban sa akong wife, Carmela. Nami tulo ka kids. We started attending in this church in June 2009. But in 2007, nagampo ko sa Ginoo nga dadun mi niya sa isa ka church that is pleasing sa iyang atubangan. And truly, iyang gitubag ang mga pagampo after 2 years. Gidalagin mi niya diri sa Mount Calvary Baptist Church. This church has been a good ground sa among spiritual life. And dako kayo ang impact tong naintindihan ako ang assurance of salvation. We were saved before, pero tungod kay walay assurance nga natudlo sa amo, walay growth nga nahitabo. Og dako kayo nga impact para sa akong mga anak ang soul winning. Ako as a father, akong gina-encourage akong mga anak mag-involve sa good news class during Saturdays, soul winning. And little by little, ako po naging way of life na po na ako ang soul winning. And through the ministries of this church, nag-grow me spiritually.
the happiest people on earth are dili katong mga dato, dili tong daghan og kwarta, but katong naay Kristo sa ilang kasing-kasing. The happiest people on earth are those naay Kristo sa ilang kinabuhi.